Ay, maring. Asa magtakarong padulong ka, maring? Wa, ayat nila ba ito? Matong... Oo, di ba ito siya? Diyan, sa unahan, maring. Ay, ako mapitan ka. Uyab sa una. Kasi gito siya maring ay sa unahan. Ha? Diyan, sa unahan? Kung nagwapo na ilang buwan mo, bali sa una, oh. Mawala ganyan. Ako nagwapo na ba ito siya maring ay? Nakita ko itong nag-alo ito katong uyab sa una pa. Pag-sure, di ba, maring? Lagi. Naman siya ron, naman siya ron. Atong unta. Sige, sige. Pasig na asa ilang gawas pa nagtambay-tambay. Lagi. Sige, iba pa. Sige, maring ay tao maring. Uy, bumunta na kasi maring ha. Uy, Migo. Uy, Migo. Bigo. Dami gipangita, gipangita na mo among uyab. Si Romel, barong pera. Si Romel. Paling daw describe mo sa kanya. Describe ba rin? Taas wala siya nga tao, tapos taas ilong niya, pution siya, nakabugon siya. Gwapo. Kaila ka anak niya? Romel? Romel. Guwapo. Pution. Tason? Oh. Na, wala man na diri dapita. Ay, wala na doon maring. Wa jud ko kabaluan na. Pag-sure ko yan. Gwapo na ka. Sure, Kuya. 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 Usa man ning mga bayutan niya. Ayaw di 150 lang. Yeah, 150. Sige na yan. Katsada sa inyong mga bag. Chanel nga 150 ra inyong kahatag sa kuwad. Wala may 150 karon. Tag 2,000 naman karon. Tira mo. Uy. Dira man mong sa piring dia namilit akong likod. Doon may mga bayutan ni mura mong mga sampiring namilit sa akong likod. Ay, Kuya. 150 lang. 150. Padala na wala ito yung sabot, kuya. Uy, pili mo gini mong presyo ay kuya. 2,000 akong presyo, 2,000. 2,000? Ay, Ay, bandi, 2,000 2,000. Kasi madala na natunugan niyo, kuya. Daunan lang ka namin, kuya. Oh, ang sunod na lang kulang. Yeah. Dawnan nimo? Pila po idaw nimo? Ayan. 500. 500. Kubandin. Sige na, kuya. Sige na yan. Musugot ko pero may reverse. Madi. Kay load mong kayo. Ito na lang. Kwan. Ikaw na lang pati George Madi, uy. Madi, palitan na lang mo dito. Madi. Sige. Down payment. Tamang down. Madi na ba yung muli, Madi? Alam, Madi. Idugang na rin, Madi. Apa, Madi, oh, Madi. Idugang. Ay, lalay, kuya, oh. Yatag na, Madi. Yatag. Kulang-kulang man eh. Duwangan mo. Film din na, kuya. Nabanda naman na siya. Dapat 1,000 ninyong idown kay tag 2,000 man akong presyo. Nga duwangan mo. Ano yung namisi Oh, mo, ayun lang. kuya? Manghangyo mo. Pero okay ra basta na i-reverse. Ikaw na lang palit ulit George Madi. Palitan na. Ay, sige, kuya. Kay load kayo ba? Load kayo. Sige, kuya. Mainom sa kong reverse pay kay load kayo mo. Pawala sa layo. Kuya na lang, kuya. Pinayan. Pinayan. Gilayog naman ko akin nila diri tay. Sa to do? Ambot lagi ti na mga kuring sigbin nga nabuntagan. Abasati. Sarag sigbin na ko to. Sa mga ganla to. Ambot lagi gilayog naman ko. Gilayog na ko kalit. Kasi imo to mga uyab. Dili. Subsag ka kay. Sus karon pa kay minagila to. Sige kusuki kayo mo patulog. Na dili. Uy, Lagi kusuki kayo mo katulog bakla. no. Dili mo na. Abasa to TV. Abasa to. Uy, Madi, ginsulog sa Madi. Uy, Ay, kasi yun sa inyo ang suol. among gihulukan mo. Uy, kita gamra mo itong kwarta. Uyab ba sa kong suol? Dili. Ha? Dili pa may uyab. Uyab, ako lang itagal ito kwarta. Kwarta. Tagaan niyo ako isulo kwarta. Pila lugar ang kwarta. Pila kwarta. 250. Tanto Kuha. Ay, nisugot na siya. Nisugot ako nisugot. Pag 250 na mo, 500 tanan. Nisugat ko na siya. Wala ko na mo to. Mura man to gula ni Wala sugot. mo to na mo. Mura man to gula ni sugot ako nagsuon. Ano na lang mo? Ani na lang kanang paminaw mo ha.
kanang dugangin ninyo. Kada isa sa inyo, di ba, tag 250 man ang isa sa inyo, gihatag niya sa iya. Nga, dugangin ninyo tag 250 po, di 500 ninyo. Ako na bahala sa akong isuon. Ay, kamahal mo eh. Pwede mahal niyo ako 250 lang. Dili gyud kaya naman bukod komisyon. Ang misyon na sad ko, lisod sad. Ako man to siyang kuanon, ako man to siyang ingnon man to na ako karon kay para nga dawato niya ang 250. Ang 250 ako Mati, ah. tagay na lang, mati. Para na ako komisyon. Para, Ako komisyon. para makaragili to. Para makalakaw na mati. Sige, sige na. Ako andra ba to akong gisuon? Wala ba to akong gisuon? Virgin pa siya. Oh, wala fresh pa kayo ng saboy! Tamis pa kayo ng sabaw! Tamis pa kayo ng sabaw! Sige, give. Hindi, 500 ako. Hindi, 500 ako. Oh, 500. Oh, kani! Kani. Nagabos. Sige, ako'y bahala ah. Ako'y bahala ah. Sige, sige. Hindi ka ako bahala. Madi, ay sa musaba. Ako dulo na pang gusto. Ako'y bahala na. Sige, salamat. Relax. Salamat. Yo. Sino na yun? Asyo, ito muna doon. Nag-aaman ako ng pagpunta to. 500 naman akong dapat eh. Wah, ano yun? Okay na kay Madrid. 2,000 man yun akong presyo, te, pero nihangit man sila. Nahinyo sila. Pero ginawa na naman daw ko ka. 500 lang eh. Doon, nangayon ko. Kanang dugang sa ina doon. Misyon pa doon. Ate, puno eh. Sila doon kay kanang lusa kasi mapagumang doon. Pero Wala te, yung kami bukas doon. pero tinuod kayo. So, yun na doon. Sus, biyungin na doon. Biyungin na doon. Wala ni bukas doon. Ang mapagumang ko doon. Sila doon. Luwi kayo doon. Wala na gani ka ng ginaling nga bukas. Wala na ilugawon niya dito. Wala na ginaling nga bugas. Kaya ka ng kuan. Wala na ginaling kuan doon. Magay na ang misyon ko na. Ang misyon ko. Sige na lang, oy. Sige na lang. Ako ta. Wala mo kayo, Diyos. Libre ko ka ng gusto. Ka ng gusto ko na pagkipuno ka na doon na ako na pagkahapon to. Sige na lang, oy. Sige na lang. Sige na doon. Sige na doon. Sige lang, huwag manggamoy bugas. Wala lagi doon. Lagi malusad ka na mo doon. Ay, magkaloy na taling taong may doon. Sige na lang, go. Sige na doon. Sige doon. Sige na lang lagi. Sige na doon. Napabita ko na sinayatag doon sa imo dahil mo ito lagi. Lagi. Sige na doon ha. Ay, ito na ba? Te, unsa man ito? Okay na kaya na doon. Okay na doon. Te, unsa man ito? Sige na